Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel og karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Og karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. It's been said that breakups are not meant to hurt you, but to keep you away from the wrong person. But dili jud malalis nga sakit jining breakups, especially if dugay-dugay na mo si mong karelasyon. I was in a rocky relationship niadto nga time, ug ang ako ang feeling kay always mura kog naglakaw nga galutaw. Mura kog buang nga way padulungan. Mulakaw nga blanco ang akong utok. Bisan mo adto ko sa work, mura og wala ko sa kuang kaugalingon. By the way, isa ako ang ni. Taga Mindanao ko and was traveling with co-workers padulong sa Cebu. Kay apil ko sa usa ka training seminar nga scheduled for 1 week. Bugat akong feeling kay 1 week na sad ko nga mag-out of town. Unya, makahigayon na sad akong uyab nga moadto na pod sa iyahang other woman. Yes, ingon ana siya kabaga og dagway. And yes, aware ko nga naay laing babae. Actually sa kong self, ni-give up na ko niya. But I was still in the phase of letting go. Totally na jud. Kana bitaw nga last nga hora, nga makaingon na jud ka nga mao na jud ni. Di na jud ko nimo. Bahala kang ahaka ka. Bitaw, sa moto, dugay na ko nagduda nga naay milagro ginahimo ning akong uyab kay makakita man ko og mga small notes sa iyang drawer nga gikan sa laing babae. But before ana, nisulti siya nako nga naay babae nga nagkagusto niya. But wala lang niya tagda kay di daw niya type. So wala lang pud ko. Wa man sad niya gitago nako. Ang babayeng pakan magsigig hatag niya bisan unsa, but di man sad itago sa kuang uyab. Ipakita man sab niya nako. Wala niya gitry og tago nako kay lagi ingon niya wala ra jud daw to para niya. So okay ra pud nako. Harmless ra para nako kay at least honest siya. Dili siguro ko selosa nga pagkababae no. Mas ni-appreciate ko nga honest siya. Pero ahaka, di man diay sa tanang panahon ma-appreciate nimo ang honesty sa usa ka tawo. Ug sa dihang kadugayan, nitukar na ako ang woman's intuition. Nga murag naa na joy laing panghitabo sa kalibutan. Murag climate change na jud kay usahay, cold naman siya, kunya usahay na sobrahan ka sweet. So ako siyang gikumpronta. Mukhang guilty kaayong tawhana. Kaysa dihang nang lingkod mi, kanang face to face, unya kanang halos nagsangko na among mga tuhod. Ug ako siyang giingnan o gipangutana nga, tug-an sa tinuod, naay nahitabo ninyo. Wala siya mitingog, nagkurog na ako ang mga kamot adtong panahona, kay wala ko kahibawo ug ready na ba jud ko makadungog sa unsay isulti niya. Nagdoko ra gyud siya, unya, naghingos-hingos na og nibako. Murag klaro na jud ni ang tubagani. Pero gusto jud nako nga madunggan ng iyahang isulti. Ambot sadtang mga babae nga gusto man jud ta makaibawo nga isulti jud nila kanang loud and clear no. Gusto jud ta nga isulti sa mga lalaki nga I love you. Og ingnon pud ta nga I love you, ato pa jud nga sukit-sukiton kung nganong love man ko nimo. Or nganong ako man, unsa may nakita nimo nako. Ug kung buwagan ta, gusto jud ta makahibawo og ngano. Unsay rason? Gusto jud ta nga naay explanation in 1,000 words. Churva. Bitaw. Anyway, balik ta. So ako siyang giingnan nga mas ma-appreciate nako og mutug-an ka sa tinuod. Walay magbag-o basta makahibawo lang ko sa tinuod. Ug dili ka gusto magbulag ta. Di ka nako buwagan bisan unsa pay isulti nimo nako karon.
ug tuod man na-shot siya sa banga. Nitug-an ang buing. Naako no'y nahitabo nila pero kausara daw. Kausa siyahang mata. Pero wala na ko kay bawas akong gibati adto. Wala na ako mapugni akong mga luha. Init na kayo akong dagway kay nagbaha na jud akong luha. Ako na pod ang wala nakatingog. Mao na ligi ni ba? Gusto makaibawo unya ako makaibawo sa tinuod, magwarla na dayon. So wala na ko'y ikasumpay pa niya adto. Naghilak na lang kog taman-taman. Siya kay nagsigi na pod og hilak. Mura na may mga buang. Nag-guilty guro tawana. Gipanglabay niya to mga flower pot sa likod sa ilang balay. Drama rapod kayo siya. Nagpakaaron ingnon pod guro nga guilty siya sa iyahang gipuhat. Wala na ko nag-istorya human adto og pagkawasosan nako. Nilakaw ko nga walay tingog-tingog, bisan ik or bisan mo ingon man lang nga, "Hoy, wadto nako." Basta ni barog lang ko og nilakaw nga walay pananghid. Para nako mo na to ang last lansang sa lungon sa mong relasyon. Char. Batinood, sayon kay mo ingon nga finish na. Wala na ta. Buwag na ta. Ayaw na pakita nako ahaka ka. Batlisod kaayo pugngan imong mga kamot nga di na mo text niya. Lisod kaayo i-control imong mga tiil nga dili na moadto niya. Kanabitaw mulakaw ka nga naanad ka nga siya imong kauban. 7 years ni mong kauban permi niya o niya mo kalitra kag ingon sa mong self nga, "Uy, di naman day ko dapat mo text or mo tawag niya." Lisod mag-move on bash. Lisod kaayo. Sa moto, nilive ko sa akong trabaho o gi-text na ako akong amiga nga manglakaw may bisan asa. So nagstay mi sa usa ka resort og pila ka adlaw. Maayo ra pod ning naatay amiga nga walay daghang pangutana. Ako siyang giingnan nga pag-impake lang, ako na'y bahala nimo. So insigida ni travel me. Carpe diem, seize the day, yolo yolo, way makapugong. Bitaw. Mao kitang mga girls in a relationship, dapat should naatay enough savings nga maka-disappear right away o gusto nato. Dili ta ma-stuck aning mga lalaki nga mga traidor. Di ta maghuwat nga moingon sila nga, dili nako. Dapat di pa sila kabuwag, wala na ta sa ilahang pananaw. Unhan ba? Pero ambot, ako ra siguro ingon ani og pangutok. Ma-pride si Manang. I won't let you have the pleasure of having the last say. Kaya hay good. Bitaw ate kra. Sa moto, gibili na ko kang cellphone sa balay before kumilakaw. Akong gi-charge og siguro nga full battery para di mapawong. Nya gi-silent na ko. Gibutang sa ako ang glass cabinet o gilakan. Para jud way makatubag sa mga tawag. Tawagi na ako ang number hangtod mapudpod imuhang tudlo. Mao akong nahuna ato before ko nilakaw. Kanabitong satisfying kaayo nga manawag siya, unya way mo tubag bisan og nagsigigiring ang cellphone. Usahay na lang jud ni akong pagka-Scorpio mo gawas man jud. Gusto man jud mo bawas. Sa moto nga nag-awas-awas jud ang missed call sa akong cellphone pag uli nako. 100 plus ka pin ang missed calls. Ako nahuna, basin giparing ra jud niya para mudaghan ang missed calls. Nakabawas pod siguro siya. Ahak lang jud niya. Sa motong sitwasyon na, walay klaro kung nagbuwag na ba jud mi. Basta ako, naningkamot nga mo start na jud og move on. Moadto gyapon siya sa balay. Kay lagi, mobawi sa sayop kuno niyang nabuhat. Wala jud daw sila'y relasyon sa babae. Dili na daw mausab ug maglikay na daw siya. So balik na. Katong padong ko og Cebu para sa usa ka semana nga training. Bisan nagkaguliang akong love life, go lang nang go sa work. Work is lifer. Yes, nasakitan ko, but di pud na ako ibaylo akong work para lang sa lalaki. Kahayahay niya ug mauman. So ako mga kauban sa training, mga idara na nga mga employees. Kauban ko sa grupo kay mag-document sa mong training. Kasagaran na mo, first time mo adtog Cebu.
Sa barko pa lang giorienta mi ni Ma'am Delia og unsa ang name sa hotel nga venue sa seminar. Duha mi kabuok nga nagdungan og adto sa hotel. Mga minutos before modonggo ang barko, niadto si Ma'am Delia sa mong bank og niingon nga muuban daw mi niya kay naa daw siya ipailaila. Sumauto nga niuban mi niya. Pag-abot didto sa iyang bank, niingon siya nga pag naog na mo sa barko. Muuban mi atong lalaki nga tapad niya og bunk bed kay maagian ra daw atong lalaki ang hotel nga venue sa seminar, so i-drop lang daw mi niya sa taxi before siya moadto sa iyang office sa lahog. Nagkaistorya na daw sila atong lalaki. Wakay na ko naklaro ang dagway sa lalaki pagpailaila. Nagsalig ra ko nga akong kauban nga naa sa mid-40s na ang mumind og kinsa among ubanan. Igo ra jud ko mosunod niya. Sumoto, pag naog sa barko, nag-una ang lalaki og nisunod mi sa akong kauban. Di kay nako klaro iyang itsura kay naa ako sa likod nga nagsunod. Si Ma'am Delia wala ni sabay namo kay naa pa siya'y hapitan. Asa di ka nagtrabaho? Pangutanan ako niya para lang makastart og conversation. Nagunahon ako kung di baka ni siya mangingilad. Daghan ra ba ang mangingilad aning Cebu? Basin pataka rami og salig ani niya. Pero nitubag siya. Pero wa na ko naklaro iyang tubag kay ni padayon ra gyud siya og lakaw nga nag-una namo og wa gyud siya milingi. Likod ra jud niya akong kaistorya. Kung una-huna, kasuplado ba ani niya? Nangutana ra gani. Sumoto nga nalingkod siya tapad sa taxi driver. Kaming duha sa akong kauban naa sa luyo. Nag-istorya-istorya sila while nagdagan ang taxi. Ako, hilom ra. Pag-abot na sa taxi sa tubangan sa hotel, ningon ang lalaki, nga mao na daw to ang venue namo, so nag-thank you akong kauban niya. Ni present nga mobayad sa plete but ni decline ang lalaki. Siya na lang daw, wa daw problema kay mao man jud daw pod ang iyang agianan padung sa iyang office. Ako ang last ni gawa saloy sa taxi kay ako man ang nauna og sulod. Ako po siyang giingnan nga thank you kaayo kay iya haming gidrop bisan wa siya kailan namo. Basin og nawala na mi kung wa pa mi niya gyubanan. Side view ra sa iyang dagway ang naklaraw nako tibok biyahe kay naaman siya sa tubangan. Pero pag thank you nako, nilingi siya. Niingon nga okay ra daw, unya ni sumpay siya nga akong cellphone number tuwa di ay kay Ma'am Delia. So niingon ra pod kog okay. Dayon tikang pagawa sa taxi. Then sa hotel, tuloy mi kabok sa kwarto sa 10th floor. Pagkaugma pa magsugod ang training, so akong mga kauban nang lakaw pagkahapon kay naay gipamalit nga supplies. Ako kay nagpabilin. Tanaw ko sa bintana, gagmay na kaayo tan-awon ang mga sakyanan sa dalan. Murag feeling nako sad life kaayo nga layo kay ko sa ground. Kibati ko kalaay. Sukad paghahawaan ako sa balay, wala man lang nag-text sa ako ang way klaro na kong uyab. Asa na pod kahato naglakwat siya. So nakadecide ko nga manawag niya. Check lang og nag-unsa siya. So midayal ko. Niring pero walay motubag. Nagkarambola na pod akong utok og asa kahaning tawhana og kinsay kauban niya. Dayal na pod kog balik pero wala gihapoy motubag. Akong una-huna, ay bahala siya sa iyang life og mag-unsa siya. Mangita kog laing kaistorya. Gilabay nako akong cellphone sa katray og ni untol sa phone. Maayo na lang kay wala mahulog og nabuak. Og nakahinumdum ko nga moadto ni Ma'am Delia og moask ko sa number adtong lalaki nga naghatod namo diri sa hotel. Basin pwede ko mangutana niya og directions unsay sakyan ko moadto og mall or unsay pinakaduol nga mall sa hotel. Dili pa kayo uso ang Google Maps adtong mga panahon na. Murag ulaw sad siguro mo sakay ko og taxi, nya naara day pila ka tikang ang mall. Ug mutanaw ko sa bintana, daghan naman ang mga building sa palibot. So basin around the corner na anay mall or kalaagan. Nakita na ko si Ma'am Delia sa conference room ug gisuwat siya niya sa papel ang number adtong lakiha. Pagkakuha na ako sa number, nibalik ko sa kong room sa 10th floor o gi-text siya. Ingon ko, nga hello, si Isa ni, katong gihatod nimo sa hotel giniha. Just want to thank you again for being so kind to drop us off at the hotel.
That was so thoughtful of you to help strangers like us. Thanks, Kai. Ug mo reply siya, ido good, at least makapangutan ako. Ug di mo reply, okay ra pod. Akong gibuta akong cellphone ug nag-prepare ko sa akong mga gamit para sa training ugma. Sa dihang nitingog akong phone. Uy, ni-reply siya. Ug nakurat ko kay straight man kaayo og ininglesan. Sa akong pagka-grammar police, murag impressive man kaayo siya mo in English. Weakness jud din ako mga lalaki nga maayo mo in English. Dali ra ko ma-impress. Dali ra pud ko ma-turn off aning magkayamukat ang ininglesan. Bitaw, peace. Sa last part siyang text, nangutana siya og first time ba daw nako sa Cebu. So nito bagkog oo. Then na-reply siya, I can show you around if it's okay with you. Nahunong ko, musalig ba ka ko aning tawhana? Di pwede nga muhatag lang siya og directions nako. Nagkatawa ko na gunahuna nga di naman gani siguro nako mahinumduman iyang dagway. Makaila pa baka ako sa iyang nawo nga kadyot ra kay nako siya nakita pag naog sa taxi. Wala pa ko ka-reply na ana po'y text. Only if you're okay with it. Text niya. Hay nako, buotan ba kayo ani niya mo text oy? Sumotong gahuna-huna ko. Ako siyang giingnan nga training ko tibok adlaw ugma unya 5 PM pa man mahuman. Hingon siya nga I'll see you at 5 PM then. Kapaspas ba ani niya og ninja moves oy? O pagani ko maingon og oo or okay ba ka? So okay. Basin di ra pud ni siya mangingilad or something. Pero magbantay lang pud ko. Sa akong mind, nagkatawa ko kay di na jud nako ma-imagine unsa iyahang itsura. Makaila baka ko niya inig-abot niya sa hotel. Very poor jud kay ko aning manghinumdom og faces. Ako nailhan siyang name kay Andrew. Wala ko kuhayang apelyido dito sa papel ni Ma'am Delia kay para nako di naman kinahanglan. Di naman mi magkitag balik. Ako alang, maka-text ko niya og pasalamat or maka-ask og directions. Andrew iyang name. Dayon ngalan sa kong ahak nga uyab, Andre. Okay, usar ka letra. Waka ko giduwaan ani sa mga diingon ato. Sa moto nga pagkaugma, focus ko sa kong work. Ni-text sa kong ahak nga uyab. Nangumusta. Reply rapod ko pero wala kay ko nagbalita. Ug malipay siya nga wako didto, bahala na siya. Be happy. Pero sa tinuod lang, sangko sa langit na akong kalagot aning ahaka ni. Murag wala man ni nagbago. Murag daghan na ni o gitago na ako. Taon ni tingwa kong phone, na i-text ang ako ang tour guide ni text. Si Andrew. Naana daw siya sa lobby sa hotel. Tinoghong. Pagtanaw na ko sa relo, 4:40 pa. Wala pa may 5:00. Sa iyo ha ba aning tawhana? Nagkatawa na sad ko sa kong kaugalingon. Unsaon man ako pag ilan niya? Hala ka diha. Nagpataka rajud ko. Basin lahi akong makuyugan ani. Na, ambot lang jud nimo manang ug unsaon na nimo didto sa labi karon. Maayo lang og usara ka tawo ang naa didto karon. Kay sure jud ko nga siya na. So human ko nakapanghipos sa akong mga gamit. Misaka ko sa akong room og nag-prepare nga munaog sa lobby sa hotel. Paghunong sa elevator sa ground floor, niabre ang elevator door ug nitagbo sa akong pananaw ang mga tao sa lobby. Naay mga naglingkod sa receiving area, naay grupo nga padong sa restaurant. Naay bag-o pa jud nga gipasulod sa guard. Naay nagbarog sa front desk, naay ubay-ubay ang naglingkod sa couch. Mao na jud ni ron. Asa man siya ani. Then sa kilid sa may entrance, naay naglingkod didto nga mikalit og barog paggawas nako sa elevator. Ni smile og ni pataas gamay siyang kamot aron ako makita. Nakabantay guro siya nga murag nagliraw-liraw ako mata sa palibot og nangita niya. Wa baka ni siya kabantay nga wa jud ko nakaila siyang itsura. So niduol ko niya og ni smile siya. So moto akong hint nga siya na to. Pagduol nako ningon siya, "Hi." So nibawo sad ko og hello. Og nakahinumdom nako sa iyang barog. Yaningon ko, nga so, asa man ta? Yaningon siya, nga adto tag Ayala.
Pagduol na ko niya, humot man kayo siya. Porma man kaayo, unya nakapolo, unya haskang humuta. Maulaw man sa taan ni akong kuyo. Nakapants raman ko, unya nakablaws. Maura po to akong attire gikan sa training, unya nakasandals. Simple relay ko nga babae, di kay ko hilig magdress, no makeup. Pero mang lipstick ko gamay, kay lain sad kaayo ng luspad kayta. Abi palang gihulbot rata sa daplin. Nya woke up like this dayon. Sa akong line of work nga magsige og travel, pants and shirt or blouse ra jud na akong OOTD. Sa akong work, magsige ko og travel, apil og trainings, meetings, community work, ug etc. Idealistic pa kayo, gusto mo tabang sa mga marginalized sector sa katilingban. Mo nang giingon ni Robrado nga mga nasa laylayan ng lipunan. I work with women's groups, farmers groups, LGUs, bisan mga ex-rebels. Ako ang nagdala sa productivity programs, extend og assistance and loans sa mga cooperatives. So akong exposure is more on mga pang-world peace nga agenda. Not so much sa mga kahilayan sa mga batanon like bar or nightlife. Naay mga panagsa nga kiat uban sa mga kauban sa work. Video kay with mga barkada. But when it comes to work, I need to man up og mahimong responsable nga pagka-program officer. Kinahanglan ko mag-mediate panagsa og mag-away na ang mga miyembro sa co-op para magkasinabot sila sa ilang mga programang pangkalambuan. Halawom na kayo. Anyways, so in other words, I am a simple woman but exposed to a bigger world than most 20-year-olds. Face-wise, di ko head turner sama ang mga pang beauty queen nga madagma og beauty. Di man pud kumaot dagway, kay gwapo man akong papa. Tamang timpla lang jud. Disod ko dali makaamigo. Not because di ko friendly but ang akong aura siguro is stricta. Maong usually ang first impressions sa akong mga circle of friends, nagtuo daw sila at first nga strict ako. Sumurag mataha sila og duol. But friendly bi ako sahay. Di raman sad ko mga og tao. Mostly, ako ang mga circle of friends mas daghang laki. Mas bet na ako makig-friends with guys kay walang kaarte-arte. Dili mang libak. Manguyab ra noon. Bitaw. But honestly, mas bet na ako ang mga guy friends. Basin lalaki ko sa ako ang past life. Sa mao na to, I can make friends kung makaistorya na nako sila and makauban na nako sila. And they would know my thoughts on sa akong opinion sa mga bagay-bagay. Kinahanglan jud ko nimo maistorya before ka makig-friends nako because I always make a bad impression nga strict ako. Tungod ni sa akong kilay. Murag na kilay. Anyways, balik ta ni Andrew. Pagawas na mo sa hotel, wa jud ko kapugong og comment nga humuta ni mo. Wala ko kahibawo og na-offend nako siya but ni-smile man sab ko and it was not meant to offend him. Gi-joke ra jud nako siya to break the ice. Kung kahibawo pa lang siya nga nung nag-smile ko ganiha paggawas sa elevator kay wala ko kahibawo og makaila ko niya. Naambot lang. Wa jud ko'y klaro. Feeling nako tanga kay ko jud. So didto mi og gayala sa Flame It. Napato ilahang lingin nga lamisa nga gamay kaayo nga mag-abot among tuhod sa ilawom. So close up kaayo among mga dagway. Di madalag filter. Oh my God. Ang dagway niya is gentle. Kanabitawang buutan tanawon. Guwapo in most standards. Prominente kayo iyang kilay. Iyang mata, murag magna eyeliner. Kung babae pa ni siya, di na need mag-eyeliner. Taasog bawog iyang pilo. Pution og pamanin. Nag-unsa man ni siya diri at bang nako aning gamayng lamisa. Maulaw masad ta makigkuyog ani niya. Kung mo smile siya, samot na jud iyahang aura nga mura kag makakita og rainbow sa palibot. Sa akong plano nga maglibot-libot sa Cebu, may libot na hitabo. Nangaon raman mi og burger niya nag-istorya hangtod na abta na og ting sirado sa mall. PE naman di ay kayo. Sige ra siyang pangutanan nako kung asa ka nag-work. Sa unsa na training nga akong gianhaan, nganong na-appeal ko sa training. Mostly bahin sa work. Bisan unsa na lang iyahang pangutanan nako. Murag wala ko kadawat sa memo nga interview dining.
Pero nitubag man sad ko, aha ka. So more of ako ang nag-istorya sa akong mga ideas o mga plans na ako sa kalibutan. Nag-debate pa mi bahin sa woman empowerment. Out of this world kayo. Wala na ako kapangutan niya og sa iyang apelyido. Tag-asa siya kay murang nagsige raman kog tubag sa iyang mga pangutanan nako. Pat mas daghan jud mi gistoryahan about mga dreams, mga plans in life, mga ideals na mo. Last kayo amo ang gistoryahan bahin sa personal background. Pagsugod nagpamaong sa suga sa Ayala, nanggawas na mi og iya akong gihatod balik sa hotel. That was Monday night, end of day 1 sa mong training. 1 week mi nagstay diri sa hotel. Monday to Friday ang training. Pagka Sunday, ako ang birthday. So nakaplano na jud na Saturday mauli ko para Sunday na ako sa balay to celebrate my birthday. Then pagka Tuesday, usual na training schedule. Before mag-lunch break, ni text si Andrew. Nag-ask kung naabad ako yung schedule later in the day. Oy milagro, I thought. Pero gikilig si Manang og slide. Kamo kuno. As usual niingon ko nga training until 5 p.m. Ug niingon siya nga manglaag na po daw mi after 5. Murag na anad naman ni siya. Pero nakasmile ko gamay kay at least wala ra po day siya na bore sa akong mga feministang panghuna-huna ug mga istorya bahin sa pangkalibutanong kalinaw. Sa moto nga wala pa alas 5 naabot na pod iyahang text. Naana daw siya sa lobby. Sa yuha man aning tawhana. Unsa di orasan ni siya mogawas sa opisina, ngawa pa may alas 5, naa naman siya sa hotel lobby. So ingon ko nga wait lang kadali kay manghipos pa ko sa akong mga gamit, then balik ko sa room. Sa moto nga nang laag na sad mi. Go with the flow ra jud ko og asa mi mangadto. Nangadto mi sa Basilica sa Santo Niño. Magellan's Cross niya mangaon sa Ayala. Among storya walay putol. No dull moment. Bisan pag wala kay ko kailaan ning tawhana. Akong feeling mura siya og daan ako nga amigo nga naila na nako before. Murag amigo siguro nako ni siya sa akong past life. Katong miyembro pa ko sa royal family. So mao gihapon, pag uli nako, hatod ko niya sa hutan. Pagkasunod adlaw, wala na akong mag-expect nga mo text siya og balik or manghagad nga manglaag. Kinsa bagod ko nga iyang hatagan og time. Kada adlaw na lang jud para kuyugan magsuroy-suroy sa Cebu. We are total strangers biya. And for sure, daghan guro nig chicks tawhana. Wara siguro ni siya lingaw lately. Sa moto pagka Wednesday, sakto mo. Mi text lang gihapon siya. Unsa jud ka hay toyo ani niya. Tulison magkaako ani niya pag ikatulong adlaw. Unsa jud ka hay toyo ani niya. Tulison magkaako ani niya pag ikatulong adlaw. Pero wa sad siya matulis nako. Nagtuo ko nga usa or duha ka adlaw ra to nga I will show you around niya. Pero basin sa dako ra kayo ang Cebu sa usa ka adlaw nga laag. Sa moto nga namalik mi og Ayala after sa training kay naa na pod ko'y gipalit nga supplies nga kinahanglan sa training pagkaugma. As usual, nangaon mi sa Ayala. Daghan na kaayo ang naabdan sa among istorya sa dihang out of the blue mi kalit siyag ingon. Nakayuyab? Nakuratan ko sa iyang pangutana. Ni kalit ra maglikoy amo ang topic. Nag-blush siguro ko sa iyang pangutana kay nanginit man ako ang nawong. Pagkanindot na sa mga gipang istoryahan, nganong naabot maning among topic sa akong ahak nga uyab. Mitubag ko, naa. Tinangutan na siya og balik, nga dugay na mo. Mingon ko, nga 7 years. Medyo naula ko gamay sa topic, mura kog nabukog sa burger. Nakalimot ko nga nag-move on naman day ko. Nakalimot ko nga gitry door naman day ko adtong akong way klaro nga uyab, nga lami panitan, inya ipaligid sa asin. Unya ni ring iyahang phone, ningon siya nga iyahang tubagon. Ni-sign rapod ko nga okay ra. Nitindog siya og nilakaw palayo gamay sa lamesa. Ako una-huna, ihaguro ning uyab kay nganong need man niya mo palayo. Unya nakarealize ko, nga hala,
Basin naa niyang uyab sa palibot. Basin baya og masabunutan ko diri nga wala sa oras. Wala rabya intawon ko'y gibuhat aning lakiha. Ahak na juniron. Wa rabay mo riskyo na ko aning lugara. Kining dagwaya, walay uyab. Imposible kayo. Pagkataod-taod ni balik siya. Ako nungutan na og kinsa. Abi palang makichismis ko sa iyang love life. Bataod-taod niingon ko nga, ikaw, na kay uyab. Nibagag kalit ako ang fes. Ba't akong purpose ato nga safe ko? Why mo attack og kalit na ko aning mon? Saon na lang. Bisa na nga on rami pero naabejoy mga babae nga sobra kasilosa. Mo-activate dayon ang pagka-tiger basta makita silahang uyab nga naay laing kaubang baye. Nya sila rang duha. Lisod na. Pero nganong ni-explain pa man ko. Pero may tubag siya, naa sa Manila. Okay. LDR day ang peg aning tawhana. Relieve rapod ko nga way mo bira sa kong buhok diring dapita. Basin maopa ko galit aning lugara. Pagka Thursday, maog yapon among bisyo. Maghulat siya sa labi sa hotel kay manglaag mi. So far, ikaupat nga adlaw, wa man ko tulisa aning tawhana. So dili rajud kuro ni siya daotang tawo. Dito na pod mi og SM na abdag panihapon. Pero medyo mabakante akong slot sa panihapon sa hotel kay permi ko nga wala og ting panihapon. Missing in action. Murag nagduda na guro silang ma'am nga kauban ako sa room nganong mawala ko kada gabi. Wala ba kato sila nagwonder og asa ko ng wakwak aning Cebu. Tunga-tunga sa mga storya, naring akong phone. Ang ahak na ko nga uyab. Ka-awkward ba og ako ning tubagon, unya mangaway ko. Kalami na sa mga storya dere. Nya mo kalit ra kog pamanghag aning akong buutan og uyamot nga uyab. Sa moto akong gi-cancel ang call. Nitawag utro. Gi-cancel na sad nako. Kadugayan ako nang gipawong akong cellphone. Siya ra biday kay bawo man deadma. Danangutan na siya. Imang uyab? Mitubag kog, oo. Danangutan na siya. Nganong imo mang gipawong? Mitubag ko, nga okay ra na siya. Moro dyan ako natubag. Flattered pod siguro siya nga wa nako tubaga. In fairness, therapeutic rapod ni siya kay istorya. Nakalimot ako sa akong mga kalagot ug nakalimot tapod ko sa mga katrayduran nga naitabo back home. Tinangutan na siya, sa schedule ni Mugma. Ug mitubag ko, training sa buntag. Nya cultural night after 5 p.m. until sawa na. Last day naman sa training. Ug niingon siya nga magkita mi tomorrow after 5. Dito na lang sa restaurant sa hotel aron di na ko mogawas. Andi po na ako ma-miss ang cultural night. Pagkagabian na, nisakay na mi og taxi pauli, unya i-drop na pud ko niya sa hotel. Paglingkod ako sa likod, murag sikit raman kaayo iyahang paglingkod nako. Murag intruding my personal space naman kaayo. Unya, gikalit niya og kuha ako ang kamot. Agoy mga langit. Ano kasabot og mag-unsa ni siya. Medyo ngit-ngit raba likod sa taxi. Unsa na kani? Unya, gikupta niya akong mga kamot o hugot niya maingon siya. Unya, muli na ka sa Saturday. Isa, deri na lang batataman. Agoy, mura kong nabungol o gadyo. Sakto ba akong nadunggan? Nag-unsa man ni siya oy. Unsa man ni iyahang pasabot. Yan isumpay siya. Can we give ourselves a chance to get to know each other more? Akong kamot murag naanay laing kalibutan. Di na ako ma-feel nga part siya sa akong lawas. Murag makalilisa nga bultahe naman ang naglatay nga kuryente. First time nga na-feel dyan ako iyahang skin. May occasional nga mohawid siya nako kung malakaw me para iyaha kong ipadaplin sa gianan. Ingon ana ra ka simple nga touch but karon nalukong jud niya akong kamot sa iyahang mga kamot. Murag taod-taod jud to nga pagkahilo. Niagi ang Ginoo.
Pero ang akong unahuna gubot na kayo. Nagkarambula na ako ang neurons. Naunsa man ni siya. Ikaupat pa man nga adlaw may nag-ila anini. Mao na ba ni ang padong na jud og tulis. Akong unahuna naaman kaha ni siya ka LDR. Ang akong ahak na uyab wa naman to'y kwenta. Pero unsa may giunahuna niya ani nga bag-o raman ko gasulti nga nako'y uyab for 7 years. Mag 2 time na sad ko ani. Joke ra. Unya di naman ko mobalik og Cebu pod. Unsa maning bisyuha? LDR pod mi. Daghan na mi ani. Pero sige na jud niya nga gihapyod-hapyod ang ako ang kamot. Wala ba kani siya gihaitan sa ko ang mga palad? Unsay mga angay na kong itubag niya? Nagkatawa ko sa kunahuna. Unsa man ni akong nasudlan nga banga. In the end, akong may niingon, ngon sa may mawala if I'll give this a man a chance. Muli na ko ugma. Dili na pod ko mobalik og Cebu. Aw, ug gusto ni siya relasyon sa text. Aw, halago. Walay problema kay og di na taganahan. Aw, di na tamang reply. That simple. Harmless ra jud pod ning LDR. Ug moingon kog no or yes, it doesn't really matter. Ug maani basin mahuwasan ra ni siya. Makalimot na ni siya sa akong itubag karon. Sumoto, ningon ko, nga sige, let's give it a try. Nayati na ni ron. Pagka Friday, last day sa training, mausad ang cultural night. Na mga presentation ang mga participants sa training. Tagay actually. Lingaw-lingaw na dyan to close the training week. So na ito siya sa hotel nga wala pa'y 5 p.m. Pagkibawan ako nga pwede ra di ay nga dili na ka mo join sa cultural night nang gawas na lang mi sa hotel. At doon na mi sa SM. As usual, way hunong among storya but more of plans for the next day. Kay mauli naman kog Saturday night. So unsa imong schedule tomorrow? Pangutanan niya. Nitubag ko, nga after check-out sa hotel, moadto mi sa regional office kay maghatod sa mga gamit. Then, I'm free after. Then wait na lang ko sa schedule sa barko at night pa CDO na. That also means na ako'y free time the whole afternoon until boat schedule. Diningon siya, nga after ni mo mag-check out sa hotel, let's go to my place. Agoy, maletsyo na. Unsa naman juning bangaa akong nasudlan. Pwede pa siguro nga bawion to akong get to know each other gabi. Nakaingon ra ba kog harmless ra to ako ang tubag. Ma-harmless jud ko ani karon. Bayhana ka. But kay bawog ni siya mo basa og unahuna. Gisumpayan ng pod niya dayon nga didto daw nako ibilin ako ang bags. Kay iyahara daw akong ihatod pagkagabi sa pier. And then we can have the time in the afternoon mga lakay. Pag matod pa niya, so you won't have to worry about your bags. Ayun naman pala. Advance mag-isip si Manang. Salamat Lord. Di ready ay kaayo ni siya tantong criminal mind. Pagka Saturday after check-out sa hotel at noon, niadto mi sa regional office para i-drop ang mga gamit sa training and sa grid. Niadto mi siyang apartment para ibilin akong bags and we can have the free time nga mga laag while waiting for the boat schedule pagkagabi. Sakto lang iyang lugar na TV, na own CR and bath, double bed, air condition, and in fairness, plaster po the mga things. Na PC sa pika side, unya na ay drafting table sa kilid. Hala, architect dahil siya. So karon pa ako kahibaw. Mao na, pataka rakog dasmag. Abi na kog tulison ko. Basin ako pa'y mo tulis ani niya. Naglingi-lingi ko, walay picture sa iyahang mga babae. Plural jud. Basin di ay. Wajud ta kahibawo unsay bisyo aning lakiha. Medyo dool rin sa hotel ang iyang gipuyan. Mo di ay nga sayo kay siya moabot sa hotel lobby. Sa mo to ang gipalingkod ko ni sa chair and then nagsige na pud mag-istorya about katsorvahan sa life. Mauligi daw. Getting to know each other manggod kaha amo ang tuyo. So dili siya originally nga taga Cebu. Nag-work ra siya sa Cebu.
Niadto siya sa Cagayan de Oro kay naglaag uban siyang igagaw dito. Bakasyon pod. Moto nga nagkasakay mi sa barko going to Cebu. Eldest siya sa tulo ka magsuon. And yes, architect siya. Moday plaster kay ihang aura. Murag na ay sukod tanan. Basin ihang pananaw ani na IT square. Siyang pag-interview na ako in the past days, murag nakibaw na siya sa kong background. Nahuman na akong interview portion. Ako, karon pa nakaibaw siya. Then out of the blue, miingon siya nga, pwede Sunday na ka mo pa uli. Gikilig ko og slight but niingon ko, nga actually, birthday na ako sa Sunday. Sunid ko nga nasa balay ana, kay for sure akong pamilya, mangita na ko anang adlaw. Hapit na ko siya ingna nga basin ipablatter ko sa kong amahan nga na missing ko. Ingon siya, na ko no'y live basketball game nga pwede na mo tan-awon pagkaugma. Basketball. Okay ra pod. Michael Jordan raman akong nailhan aning basketball. Makasabot raman sad ko sa scoring aning duwa. Pero niingon ko nga I need to be home by Sunday. Dili jud pwede nga di ko mo uli tonight. Sa moto nga wala siya nahimo. I will be going home tonight. Final na. Asa sad ko niya pakatulgon og mustay pa ko another night. Agoy, ayaw pag binuang diha tawhana ka. Murag di na jud na maayo. Murag di pabiya tantong blurred ning samin sa akong bolang kristal. Ayaw sa ko ilara kay magpailad ra ba ko usahay. Dayon, nilingkod na siya, paduol na ako. Agoy, mao na jud ni ron. Giduol niya iyang face sa akong face. Duol na jud kayo. Hala ka diha. Ug sa dihang nikalit siya og kiss. Ahak ning tawhana kay. Wala pa man ta ka plaster. Wala po di alang-alang. Diretso man jud sa lips. Tinughong na jud ni. Haskang inita sa kuang dagway. Iyang kiss, slow and sure. Pidya sure kayo. Nga naman nablangko na jud si mi. Dugay kay niya gibuhian. Basin mura na kog sinugba ani sa kuang kapuwang. Nagsalimo ang na ako ang heartbeat. Nice. Gibati jud ko og anya. Nga naman ni siya. Mauwaw man pud daanin niya. Abi na ko getting to know you pa ni. Unsa may nakita niya nako nga ordinaryo maning dagwaya. Pero makailad biya pod usahay. Wa na jud. Wa na jud ko'y uyab ani. Pagbuhi niya, ni otro ba jud? Wa guro ni siya nahuman. Ni ginhawa rin di ay siguro. Pero dito ra jud taman. Ayaw na mo pag-expect og more. Sa moto, nagyatagan ko niya og picture niya. Gisuwatan niya sa likod. Dili sweet yang gilisod ha. Gisuwatan niya aga. Follow what your heart says. Hala, confident kayo si sir. Mura magkaibaw siya unsay naa sa kong heart. Napod guro ni siya'y bolang kristal. Abi na kog akura. O ako ikahatag niya nga picture kay wa man ko'y dalagawa sa kong ID sa opisina. Line sad kaayo og akong ihatag niya. ID pa jud nga murag na kuratan. Ako siyang giingnan nga mohatag ra ko when I get home. Wala pa Facebook aning panahon na. Ayaw na lang kwintaha unsang tuiga. Basta na cellphone, pero wala pa social media. Phone numbers ra jud among connect aning tawhana. Og mas snatch ni among mga cellphone, ay wala na. End na. Humana ang getting to know you. Wala jud may laing connection gawa sa phone numbers. For the rest of the time, nang laag me around sa Cebu. Then about an hour before sa akong boat schedule, pick up na mo akong bag sa iyang place and then gihatod ko niya sa pier. So, see you some other time. Wala jud ko'y laing masulti niya. Kini klaro jud ning baka kay wa naman jud ko'y plano mo balik sa Cebu. Nasayop jud ko istorya ani. Basin akong pasabot ato, see you in my dreams. Aron makareply pod unta siya og
I'll see you in mine. Siya. Ug mingon siya, nga text me when you're settled aboard. Hala ka diha. Mora to. Wala na'y goodbye kiss. Nagsige na lang po no. Lisod kaayo kumaanad na ta. Di na ra ba jud may magkita aning tawhana. Ug mora to. Para nako, the moment mosakan ako aning barkuha, wala na. Syugi na amo ang connection. Text og phone calls na lang jud ang maghawid aning among isang linggong love affair. Affair jud ni. Na siya uyab. Kining ako, di naman ni nako matawag uyab kay nag-move on na lagi ko. Bahala ratong aha ka to og di mo sugot magbuwag ni. Basta ako, mag-move on nagsugot. Kanya-kanya na tagdalandong. Pat kini si Andrew, mahulog ra pod ning panandaliang aliw. I mean, short-lived affair lang ba? Gikan pagkuha namo sa akong mga bags ug padong mi sa pier, wala jud mi klarong sabot ug magkita ba mi or what. Basta ingon ra siya nga text lang pag-abot nimo. So considered syugi na jud ning unsay naa namong duha once makauli nako. Ang ingon niya, let's give it a try. Who knows it will work out. Unsa ni oy? Experiment? Okay ra. Hadlokon man tag trial and error. Heights. Whirlwind kaayo ning semanaha. Pag-abot na ko sa akong bunk bed, mura ko gisag pa og hangin nga murag nakamata ko sa akong daydreaming. Murag tinuod nga murag dili. Unya mobaling na pod ko sa mong lugar nga tagbuon na pod ko og mga kasakit og kalagot atong akong uyab nga way klaro. Basta, ugma, birthday nako. Siya akong hatagan og surprise. Sa gusto niya og sa dili. The week is almost over. Akong wish nga mag-end ang week nga okay ra. Happy. Nitingog ako ang phone. Text ni Andrew. Are you alright? Ansan ni siya? Nakikita na ako. Mitubag ko nga, yup, nana ko sa kong bank. Nya nag-thank you na pud ko balik for the nice week. Wala na ni bawas ang kagwang. Mao na jud ni ang dead end. Bahala na si Batman natong duha. Hapit na mularga ang barko. Ni-text siya nga balik nga naabot na daw siya sa iyang apartment. Moday siguro nga wala ni siya reply dayan. Ani text siya nga, I'd rather be the one leaving than the one left behind. I hate this feeling. Agoy, naunsa ni si architect. Nagdrama naman. Ako siyang giingnan nga same maraman siguro ang feeling. Nibawa siya nga lahi ra jud daw ug ikaw ang gibiyaan. Pag ingon na ako nga about to go ng barko, niingon siya nga get some rest. We will talk tomorrow. So mao na to ang amo ang last text. Pero di jud ko katulog. Asa bagoy rest nga nagslimuang na akong nahuna. Pagka Sunday, naabot ko early morning sa CDO. Wala na ko mi text ni Andrew kay di ko gusto nga mamukaw ko niya or mag-una-una ko og text. Lahi na ning lugar. Lahi na pod siguro iyang gibati karong adlaw. Base nahuwasan na pod siya og nakaamgo na siya nga short leave ra jud to among mga heart nga pananaw didto pa sa Cebu. Pag-abot na ako sa balay, hagba ang beauty sa kakapoy sa biyahe. Patlingaw gihapon sa akong mga igsuon nga nagtapok sa balay kay lagi birthday na ako. Pag-abot og hapon, naabot akong ahak nga uyab. Nangumusta sa akong biyahe, ngayon ra ko. Kabaga ba jud og fest aning tawhana. Pero naguna-una na jud ko unsaon ako siya pag-surprise sa akong birthday. Karon lang jud ka tawhana ka. Sumoto ako siyang gidala sa payag nga naa sa tubangan sa mong balay. Gipalingkod o gibuwagan. Yes, oy. Insigida ako siyang giingnan nga last na nato ning kita ha. Buwag na ta. Gikapoy nako. Ayaw na pakita nako. Kalma ra kayo inyong manang. Imbes akong birthday, ako man hinuon ang mga surprise. Ug katong before ko nilargaw, ako niingon nga buwag na mi. Karon ako na jud giklaro nga buwag na jud ang puti ug di kolor. Bitaw, maayo nang klaro nga buwag nga dili na ghosting lang. Kay kining ako ang uyab. Aw, ex karon lang siya. Medyo may pagka hot tempered sa ni siya sahay mo nang sukad sa una pa.
Nakaingon ko nga di dyan siya magsilbi o kini akong madayon. Mavausi dyan siya kadugayan. Sa moto, nangutana siya nga nung makigbuwag ko. Ahak, nangutana pa yun siya. Nagsugod na siya siyahang ka-war freak. Oo, mura na siya sundalo nga wa nakaget over sa gyara. Siya, ngano ha, nakakita nakaglain? Nakakita nakadito sa Cebu? Agoy, murag naapo din siya bolang kristal. Di rajaday ako. So, pero kung giingon, kay wala. Wa na. Nagsugo na siya ka war freak. Ikuha niya akong cellphone o giukay. Nga naman taon nga wa man ako otruha ang password ato. Ambot og unsay nakita niya sa akong cellphone, pero before na ako nakuha og balik, imbis masuko siya, nihilak naman noon. War freak jud. Nya iya nang gisugdan niya nga ritual nga pasakitan iyahang kaugalingon. Gisumbag niya ang haligi sa payag o gipakog iyang ulo sa kahoy. Agoy dong, di na makabuak og ulo. Itry og simento. Sa moto, ni Olbo kong kaspa kay mura naman noon ning panghulga ning iyaha. So ako siyang giingnan nga pinatil serye og tono. Maayo pa nga muli ka kaysa mag-ingon ana ka. Ayaw pa kaulaw dari kay dili ni imong teritoryo. O gibiyaan ako siya. Og magwal pa siya dito, aw-aw. Huwat siya og kita siya shotgun sa kong amahan. Kita yun siya aso. Sumotong ni pauli siya kay ako naman siyang gibiyaan. Kaahak na lang dyan ning tawhana. Makastress to the 9th power. Maupay nakasala, maupay manghulga-hulga. Agoy noy, tumbling diha. Sumoto, nga happy akong birthday. Ni-text pa jud si Andrew. Nag-wish og happy birthday. Nangutana og nag-unsa ko sa akong birthday, ang text marathon na pod hangtod gabi. Hangtod nga nakatulog nako og nalimtan na pod nako nga mag-reply. Mao na lang ako nga mat-an nga akong cellphone naa sa ilawom sa kunlan. Agoy, wa naka-reply kay nahutlok na. Naa pa joy 2 missed calls. Ni-text na lang kog sorry kay nakatulog ko. Ahak ba ni ay? Nadjud ko'y bisyo nga di ko dukaon. Di ko magduka kay diretso na makatulog. Wala na reply ang usa, nang luod na siguro. Sa moto, back to work pagkasunod semana. Nag-package ko sa documentation sa training Cebu kay in the next 3 weeks, mularga na pod kog Iloilo para sa another batch of training silang region. Same training, different participants na pod. Daw mga Ilongga naman ang akong mga upod. Onsa ba? Pero kada gabi mag-text mi ni Andrew. Kada gabi isa na ako siya makatulgan og di na ma-replyan. Dili man sad siya mangaway. One time, iyahan na jud yung kiinan nga pwede mosulti ka nako og padong nakamatulog para dili nako maghuwat sa mo reply. Mao na ni Ron, ako siyang gitubag nga sir, yes sir. Masano ko pagyabaw nga matulog nako nga di mo ko dukaon. Ahak ba ni oy? Istrikto ha ba ni sir? In the next week mo travel na pod ko kay mo submit ko sa documentation sa training. Naumanan ako ang duha ka libro sa documentation. From time to time, mato si Axibalay. Managhap nga na ako dito but usually I'm out and traveling. Sige gyapon siya panghasol nga di lagi mi magbuwag kay wala na lagi daw sila atong babaye nga iyahang kajugjog. Na, ambot lang yun sa langaw. Usahay matimingan ko niya nga mao'y pagawas sa balay so makahibaw siya sa akong whereabouts. Naikausa nga naukayan pa yun niya ang picture ni Andrew sa kumpitaka with the matching notes sa likod. Haskang Olbo siyang kaspa kay na-confirm na ko niya nga na ako'y lain mao nang nakibuwag ko niya. Ahaka dyan. Ako may gibali aning hanggaw. O siya maulaw siyang nakita. Bisan maligo pa siya moriatic di siya katupong sa itsura ni Andrew. War freak mode na sad siya. Iyang gikuha kong cellphone o gitangtang ang SIM. Wala na. Finish na ako ang ka-text mate. Saon na lang dyan eh. Pila ka days na kong hulga niya nga og di niya ibalik akong SIM. Aw, di na dyan may magilhanay. Walay mahayay og asa ta mag-abot. Usahay kining mga klase sa tao dapat isugan po di mo. War freak siya? Aw, war freak tang duha.
Kay og mo give in ka sa mga drama og emotional blackmail ani nila. Agoy noy, ambot na lang. Sa moto, nagproblema ko og gibutang niya ang SIM sa laing phone og makita niya tanang text dito. Mokirig siya og gusto niya. Pero nakuha na ko og balik akong SIM. Og nisamot akong kalagot tawhana. The next week, malarga na ko Iloilo for the next training. Another 1 week. Way adlaw nga di mo text si Andrew. Usahay mo kalitra siyag text og asa ka. Kinsa imong kauban. Agoy, reporting for duty sir. Ako raw sa sir. Wala ko'y kuyo. Ug munawag siya pagagabi yung intro per me. Tell me about your day. Adlaw-adlaw jud. Dili pwede tingbon sir. Interview portion pa diay gihapon bisag nakauli na ko. Sa moto, nga nadayon akong training sa Iloilo. After sa 1 week training, mga to daw mi og Boracay kay gusto makig-adto ang ubang mga participants. Nagsige nag-text si Andrew og makahapit ba daw ko og Cebu after sa training. Kay baw siya nga moadto ko og Iloilo for a week. Iloilo and Cebu kay duol na lang. My God. Niya na po ni akong dilema. Ako jud ang moadto niya. Mao na jud ning kalaki aning LDR lagi. Bisan pag everyday may text og every night yung story on the phone. Di pa jud ko sweto niya. 1 week ra jud mi nga nagkauban sa Cebu. Wala ako nakailakin sa iyang mga friends. Wala sad siya kaila sa akong pamilya. As in one-on-one ra jud ning relasyon na. Siya ug ako. Ug wala na ilain pa. Ako manghod, picture niya nakita. Pero in fairness, niuyon jud ako manghod nga perting gwapuhan niya. Plus points kayo. Kaingon siya asa daw nako napunitang lakiha. Kung tubaga, ako may napunitan ate. Literal nga napunitan sa daplin. Murag basura. Bitaw, nagsugo na jud ko nga di mo to aning lakiha. Di man mi bagay. Basin gihilantan ra ni siya. Moso ning rason nga nagduha-duha jud ko nga mobalik og Cebu. Ako siyang giingnan nga decide ra ko og moagi og Cebu kung naan ako sa Iloilo. Abi man ako og LDR jud ni. Seryoso jud ni. Awon sa ba. Sa moto nga perting lingawan namo sa Boracay. At akong utok nagsugod nagkawarla. Hapit na mahumani among kiat sa Boracay. Kinahanglan na jud ko mo decide og moadto ba kog Cebu or dili na. Hapit na mahumani among kiat sa Boracay. Kinahanglan na jud ko mo decide og moadto ba kog Cebu or dili na. Naunsa na ni. Maglukat na kog ticket. Asa man ko moadto. Tinughong na jud ni. Gitabangan pa kog pangita ni Andrew sa pinakasayo nga flight or barko. Naunsa na jud ni. Nadi ay ni-check attendance. Di pwede malate. Paghawa naman sa Boracay, I found myself boarding the earliest flight padulong sa Cebu. Charoy. Ambot na lang ning ako mga tiil nga nung diriman ko gidala. Okay. Hapit ra ko sa Cebu kadali din uli na dayon. Gorabels. Kiat manang. Ahak na lang jud ani. Sa pag-abot sa Cebu, naghuwat na si Andrew. Agoy, unsaon na lang ning tawhana. Isang linggong love affair. Sa ikadong higayon nagkita mi. O yapon ko kay bawo og buhi pa ba ang uyab ani or gidungan gihapon mi niya. Di na nako problema. Iyahan na na. Naunsa na ni. Ang gulo-gulo. So naglibot-libot na pod mig Cebu. Duwa og bingo sa SM nya tanaw sini. First movie date. Hilig day kay siya og movies. Pero wala pa katunga sa salida. Nikalit siyang ingon nga tugnaw ko no. Hagoy no. Lain sad og alimuot kayo ang sinihan. Ni-ask siya og pwede ba mugakos. Iyang kamot ni hawid naman sa akong kamot niya ni sandig naman di siya na ako. Iyang ulo na naman sa akong abaga. Diyos ko. Masa na ni? Wala na ko kasabot sa salida. Akong heartbeat nagkaguliyang na. Sa naman ning hitabo. Tinuod na dyan ni. Ahaka na dyan. Kinsa man dyan ning tawhana. Wala ni hapon mi. Nakuta na siya kung kami pabadaw sa kong uyab back home. Wala, dahi siya kalimo. Ako siyang giingnan nga wala na. Pag uli na ko last time gikan sa Cebu, ako nang gibuwagan. Mauna ako ingon niya. So wala na. End of story na. Wala na siya nangutana pa.
Pangutanaw ta kog sila ba siyang ka LDR pero na awkward naman hinuon ko. Ahak lang ani. Kanus aman magbaga akong fest ani ug makapangutanan niya. Pero di sad pwede no nga magsige pa ta ani unya na adi ay kalaing ka LDR diya. To ara. Patwel, dako na siya. Kay bawo na siya unsa himo niya. Pero ambot lang og asa ko nakakuha og kaiso unya nakapangutana makogalit nga. Kamo pa? Itubag siya nga looking for the right time. Ako'y noy. Unsa man ni? Mao jud ning mga laki. Maayo manguyab pero dili kay bawo mo buwag. Og kabuwago na gani, mangita na lang jud og bisan unsang paagi para mabuwagan sa babae. Man up man. Bitaw peace. Dayon before ko mobalik og CDO, gibaylo ni Andrew ang among cellphone. Hambot og nga ano. Dili man ni high-tech akong phone but wala lang ko nireklamo. Ug ako siyang gipangutana, kanus amni na ako mabalik nimo. Itubag siya nga next natong kita. Hala pag sure oy. Ako nang huna, napaday next time. Unsa guning istorya ha? Pamahala maning ako Leap of faith kung sa ining list pa. In other words, di na nga. Sa moto nga pagagabi hatod ko niya sa pier og nagsugod na pod among namiya og gibiyaan drama. Siya, here we go again. Pero ako siyang giingnan nga mag-text lang ko hangtod mawala akong signal para di kaayo mingaw. So back to my other world na sad ko. Pag-abot ako sa CDO port, 6 o'clock sayo sa buntag. Medyo daghan akong bit-bit kaya nagdala ko og mga gamit sa training. Laptop, camera o mga papers so nagpauhay ko og kanaog sa barko aron di kay ko makigdungan sa flow sa mga tao. 6:40 na ginihinan ako og naog sa barko. Pag naog na ako, diretso ra jud ko sa exit support ug sa dihang naay lalaki gikan sa likod nga nigunit sa handle sa akong camera bag ug iyahan ning gialsa. OMG. Snatcher? Paglingon ako sa akong likod, ang akong way klarong ex. Hasta na akong kurata, way masudlan sa akong gakurat. Ako nagdahom nga alas 6 sa buntag, naani siya sa CDO. Pasabot, nigikan siya silaha og mga alas 4 sa kadlawon. Lupig pa may mangisda ay ani niya nga nangadlawon man. Ug nganong naani siya dire? Asa siya kay bawo nga gikan kog Cebu. Nga mao ni akong barko nga gisakyan. Or katong adlaw ko maabot. Kay bawo ba kani siya nga gikan ko Iloilo nya ni hapit ra kog Cebu. Wala jud ko'y idea asa siya nakibaw. Grabe akong kakulba. Dili maihap. Naalagi ka. Maor jud tawon ako na istorya sa akong kakulba. Wa siya mitingog. Isamot akong kakulba. Nakasulti naman siguro ko nga naa ni siya'y pagka-war freak. Kanang murag mo kalitrag war mode nga way kontra. Agoy. Akong gibati, mura na jud og gibayaw. Wala ako kahibawo og unsay plano ani niya nganong iya akong giatangan sa pier. Daghan kay nagdagan sa kong nahuna. Pero gibaliwala na ako og giunsa niya pagkahibawo sa akong trip schedule. Ang akong giplanuhan sa akong mind unsa akong himuon kung maghimo ni siya kawarsyakan aning public place. Wala ko'y laing maunahunaan gawa sa pagpauyon-uyon niya for now until makita ko way out. Wala ko bang hagi kay lagi ug matrigger ni. Agoy, sao na lang. Police station jud ming duha ni. Mayo lang og police station ra. Ahak jud ning sitwasyon na. Gikuha niya ako mga bag. Nablangko na jud ko kung unsa akong himuon. Ingon ko nga ako nalay dala kay kaya ra nako. Pero ningon siya nga mangaon sa ta. Agoy, ahak ka jud ning tawhana. Kaon si mong mata. Di na ko gusto magdugay daring dapita kauban ka. Ug kay lagi dili ko gusto nga makakutaw siyang mabaw nga pangutok, ako na lang giingnan nga wa pa ko gigutom og kinahanglan ko nga mo-catch sa pinakasayo nga bus kay naa ako'y importanteng appointment sa office. Yang aura nga murag anytime mangita siya gyara. Kung jud ko'y hint unsa dagan siyang una-una. Makiikyas lang ko ani, okay na jud ko. Ayaw lang ko pakaulawi aning dapita tawhana ka. Di jud lagi ta ka mapasaylo. Pero keep your cool jud akong motto adtong panahon. Keep calm and think. Pag-abot sa bus ni sakay ko,
Bitbit na ko akong bag o mga uban pang gamit. Siya kay nisunod og usa ka sa bus ug milingkod sa tapad nako nga lingkuranan. Hilom mara siya. Tabon gihapon iyang mata siyang shades. Adik naman guro ning tawhana. Shades man og kadlawon. Wala di siya ni tingog-tingog. Akong gipiyong ako mga mata ug nagpatulog-tulog. Bahala na kadiha. Ug sa dihang gikuha niya akong usa ka kamot. Gibutang siyang palad ug gilak ang among mga tudlo. Pero akong gibirag balik akong kamot. Aha ka. Hugot naman pagkahawid. Na leche flan na jud ni. Nayati na jud. Akong gitabunan akong dagway sa akong shawl niya akong gisandig akong ulo dool sa bintana aron dili siya makapadol na ako. Ug mo-action ni og luag ang iyang pagkahawid sa akong kamot, ako ning birahon palayo. Pero wala jud buhi itawhana. 2 ka oras. Ulaw kaayo kay PDA sayo sa buntag. Harassment naman unta ni. Aron lang jud na world peace, gipasagdahan nako siya. Pero galungot na jud ko. Bantay lang jud ka og manggawas ni akong bangkil. Ug ako siyang gingnan, nga ayaw na ko ihatod. Buotan kayo kong tingog. Balik kayo sa kunahuna. Dako akong pasalamat nga nituo siya nako. Ug dako sa dakong pasalamat nga wa siya nang hasi atong panahona or unsa pang laing toyo niya. Tinawag siya og una sa bus. O nagpabilin kay mga 15 minutes pa ang among balay. Gusto raman di ay mag-joyride tawhana. Kalami itukmod sa pultahan sa bus. Akong gitanaw akong cellphone pagabot sa balay. New text messages. Wala dyan ako yata pag-open akong cellphone na nga naatong tawhana kay basin unsa na pod ang makaon niya iyang kwaon na pod niya. Bag-o narabanig dagway ako ang phone kay tuan na ni Andrew akong cellphone. Maayo na lang kay wala niya makita. Ug nakaunahon ako. Gikuham din niya akong SIM before ko nilargaw Iloilo. Dito siguro niya nakuha ang akong trip schedule. Wadjud ko'y laing minumduman nga rason nga mahibaw-an niya akong travel. Unsa pa kaha ang iyang nahibaw-an. Aha ka na dyan. Maayo na lang nga wa jud siya'y nahimong dautan. Sa moto nga nagsabot man ni Andrew nga og mag-text magabi, magsulti mi og katulgo na mi para walay maghuwat na mo og reply og makasay og good night to mi. Dili lang daw katulgan iyahang text o iyahang call. Charoy. Yung manawag mo gihapon, magsulti kung busy or nailayang buhaton aron daw dili mi maghuwat. Dan mi text si Andrew og, asa ka. Nitubag pud ko og asa ko. Pagkataod-taod, ni text na sad siya. Asa ka. Kinsay mo hang kuyo. Hala ka diha. Niunsam ni siya. Check attendance sir. Tubag na lang pod ko og asa ko. Kapawa na jud ani ilahang mga bolang kristal. Nalabuan naman ning ako. Then one night, before mi nag-end sa call, ningon siya galit nga, I ended it. Natingala ko, unsa to? Agoy manang, ayaw jud pabungol-bungol. Nag-break na daw sila sa yahang ka-LDR. Nganong matingala man ko, dugay na unta niya na gibuhat. Bitaw, basta ang ingon niya, gi-break daw niya through phone call. Ni-ask ang bayi if na ay third party. Ningon siya wala. Aniingon daw ang babae nga andam siya mo relocate og Cebu para lang daw dili na sila maglagyo. Dugay naman po day sila aning iyahang ka-LDR. Actually, taga-ila si ate girl but nalayo sila kay nag-work si ate girl sa Manila. Sumaunang na LDR sila og pinakalit. Sumaw to. He ended it. Wala na daw niya gi-accept ang idea nga mo relocate si ate girl sa Cebu. Giaway daw siya. Pagkaugma, nag-text siya nako ang nangutana sa ngalan sa kumanghod niya lalaki. Ngano ka ni siya? Unsa ka ni? Nangutana siya kay na ako noy mi text niya nga niingon nga ako kuno siyang manghod ug giingnan daw siya nga di na mag-text nako. Hala jud no. Unsa god? Pero nahibulong ko. Di man mag-ingon ana ako ang manghod. Wa man gani ni makahibawo siyang number. Ngano ni? Ahak na jud ni. Si Warfreak jud ni ang mi-text niya. Ahak ka jud tawhana. Gikuha jud to niya ang number ni Andrew sa akong cellphone. Tibaghak jud. Mao akong giinan si Andrew nga i-block ang number ug ayaw na tagda. Magsinamok ra ng tawhana.
Gawas sa mga ginagmay niya nga tra, wa ra jud makahimo og dakong gubot ang ako ang ex. Dayon nahibuong ko usa ka adlaw iyang duha ka barkada na abot sa balay. Naikauban nga tiguwang. Wala pa siya. Hala, unsa ni? Kinsa man ni? Pagduol nako, iyang amahan. Ngano gud tawo ni nga gisulong man ko ani nila. Iyang amahan ni ingon nga og pwede daw magbalik mi sa iyang anak. Naunsa naman dyan ni ron. Mura naman ni PTA meeting. Apil naman ang ginikanan. Ang iyang nasayaran, na daw ko'y lain. Wala ko'y klarong baruganan kay nibiya ko. Wala na lang jud ko misupak-supak ni tatay, bat ang akong unahuna, di na jud mahitabo iyahang gusto. Ahak na lang jud. Ako man hinuon ang way baruganan. Pagkalos-los na lang jud atong tawhana, unsa kahaygi pang sulti niya sa iyahang pamilya. Nagisingisi ra jud ko. Akong giingnan si tatay nga naalan jud siguro yung mga butang sa kalibutan nga not meant to be. Wala na nako pag-istoryan si tatay sa mga detalye. Kay bawo ko nga nangita lang siya og laing tawo nga kaya mo control sa ka-war freak sa iyang anak. Naminaw ra ko sa iyang istorya pero at the back of my mind, wala na'y makapabalhin pa sa kung una-una. Kay bawo ko nga makahipawor jud ni iyang amahan sa katraydoran nga gihimo sa iyang anak nako. Igo ra ko ni bawos. Pero di oy, maora jud ni ang bawos sa panahon niya. Pero naay one time, naibulong ko nga niabot sa balay ang akong ex. Pwede ba daw ko mauban niya og makiistorya? Murag kalma naman sad ang buing. So akong una-huna, sige, tagaan tani og chance aron lang mahiluna ning amo ang mga kalag. Di sad biya sayo ng 7 years bungkagon. Ang akong ex kay kalma naman kayo og aura. Mura nag-itoy, wala na'y binanghagay o violent reaction. Sober na guro ning tibaghakan ni. Og ningon siya, siguro daw, mauna jud daw ni amo ang patulungan. Maayo kay nakarealize ning unguan ni. Nalipay na ba daw ko sa kuang nimutangan? Ito bagrapod ko, oo. Wala na kay ko nagdaghag istorya pa. The less the better. Og ningon siya, na okay na lang po daw siya kay bisan di siya gusto mo give up. Murag di na daw jud mahitabo nga magbalik mi. Og ningon siya nga okay na lang po daw siya kay bisan di siya gusto mo give up. Murag di na daw jud mahitabo nga magbalik mi. Ingon siya nga gi-take care mo po daw siya sa babaye. So mao na lang iyahang konsuelo nga gi-love siya sa uban. Sucker jud kay ning tawhana. But na-appreciate rapod nako nga ingon ato iyahang realization. At least i-give up na niya ning amo ang ahak nga relasyon. So ni-agree rapod ko sa iyahang mga gipangyaw-yaw. At least di na po siya manghilabot nako og ni Andrew. So moto ang last kita namo. Closure is closure. 7 years is over. Then kami ni Andrew, nagsabot mi nga magkita na pod before sa Pasko. Siyang monhe. Tagbuon ako siya sa CDO. Ako ang gyuban akong amiga nga si May. Aron makaila pod siya sa akong mga close friends. Si May akong kauban nga nagwarla-warla sa isla katong heartbroken kayo ko. Katong higayon nga nakahibaw ko nga gitraidor ko sa akong cheater nga ex. Kaila sila ni ex. Classmates sila sa high school. So dito namin sa coffee shop while naghuwat ni Andrew na mabot. First time niya nga makita si Andrew. Ako siyang giingnan nga naila-ila ran ako ning lakiha dito sa Cebu. Sa moto nga naghuwat mi. Ug sa dihang pag-abot niya, haskang gwapuha man sa iyahang dating. Yati na siya ni. Naka-jacket og black, naka-white shirt nga mogimaw gamay sa neckline og sa dughan. Day naka-shades, nakadala og black nga backpack. Nya clean cut. Gwapuha jud. Dili mataba. Kanabitong salida nga munaog na ang aktor sa private plane, mag black leather jacket, mag shades, niya magpadulong nimo sa screen. Bitaw. Di masabtan ang kalami sa view. Karon pa na ako siya makita nga naka-rug look gikan sa biyahe. Mura mag si Tom Cruise. Day naglakaw siya padol na mo. Ahakoy, smart kayo og nilakwan. Pagdula niya, gitanggal niya iyang shades og nihay. Ahaka na lang dyan. Pagpaila-ilan ako ni May, nagangain tawon akong amiga
ug sa iyang pagkaprangka ningon og kalit. Gwapuhan ni mo eh. Dan may katawa. Aha ka ni akong amiga. Bukad po iyahang atay. So nangaon min tulo, at least karon na ana siya na ilang nga amiga nako. Akong amiga sige nagsiga-siga siyahang mata diri nako og smile. Murag gamay na lang ang kulang iyahan na juning atakon ako ang tapad. Agoy jud. Ay jud pag binuang diha. So nangadto mi duha og Camiguin Island. Ug adto pud mi sa resort. Akong amiga, syempre bilin. Halisod na. Ahak na lang jud ba ani. Kagwapo na lang jud ani akong kauban. Maka-insecure. Makabungkag manig confidence si architect oy. Mura naman kog iring ani nga nakatapad og tiger nga naglakaw. Ahak lang. So nag-overnight mi sa ka resort ug nakulbaan na si Manang kay mag-uban mi aning halayong isla nga kamiran duha. Gabi ana, nag-night swimming mi sa pool ug sa likod sa iyang pagka-formal. Nakita nako nga napoday siya pagka-childish ning tawhana. Pag-dive niya sa pool na underestimate niya ang katugnaw sa tubig, maong dali-dali siya og gahawas og nisyagit og kusog nga nagkurog og nagkatawa. Dali-dali din siyang sulod sa kwarto og on sa water heater. Amawa. Wa nasakto ang estimate ni architect. Parte na akong katawa. Tibuok gabi ana, naghigda ko siyang bukton. Wa man may gibati og katulgon. Di naman unta ko dukaon. Moderation naman unta ko og katulog pero katong gabi una, walay nakatulog na mong duha. Nagbuntag mi og istorya. Getting to know each other paghihapon ning amo ampeg. Naghayang siya tapad nako nga naghigda siyang bukton. Mao daw to iyahang favorite nga position. So while nagtutok sa blanco nga kiyasame, layo og naabtan among istorya. Bahin siyang pamilya, siyang life, siyang trabaho, mga plans in life, bahin namong duha, ug asa midalhon aning amo ang getting to know you. Ug ang distance in between namo ug mag-ingon ani na lang bamiani. Nakurat ko sa pagkaseryoso niya. Atik-atik ka naman unta ning atuadong. Katong dito pata sa likod sa taxi dito sa Cebu. Nagtuo raman ko nga dito ra ni taman. Nga pagtunob na kog balik aning CDO, mawala araning tanan nga murag bula. Char. Karon naabot naman ta aning hiskutanan. Seryoso na jud ni. Ahaka na lang jud. Na-shot naman jud ko sa banga ani. Daghan og taas kayo mong storya. Dili kaigo ang 24 ka oras sa paghalungkat sa mga personal nga kinabuhi ug mga plano namo sa maabot. Char na lang jud. Nang laag mi tibuok Camiguin. Adto sa Ardent Hot Spring, adto sa walkway, Sunken Cemetery, libot-libot sa isla, igo-igo po tong laaga jud. Pag uli niyag balik sa Cebu, gihatod na ako siya sa pier. Ug sa dihang nagtapad mi og lingkod day naghulat, gikuha niya akong kamot o gigunitan. Nakulbaan kay ko. Unsa naman sad ni? Lahi lagi ni nga panamilit. Basin ingnon ko ani og diri na lang tataman kay wa kay lami ka banding. Or basin mo ingon na ni nga pasaylo ako kay di na jud ni pwede nato ipadayon ning LDR natong kalakihan. Gasto kaayo magsigig travel. Or moingon baka ni siya nga last na nato ning tagbo kay nagbalik na miss akong uyab. Or basin di ay nakarelate siguro siya sa feeling nako nga ako na pud ang mabiyaan, niya siya na pud ang mabiya. Kitang mga babayi usahay no negative ra jud pud tag hunahuna. Niya permi ra ba advance mag-isip. Usahay assuming ra sad kayo. Kay usahay kay tinuod man pud. Nagkuryente na jud among mga kamot. Nga after sa taud-taud nga hilom, mikalit siyang ingon nga, "Will you marry me?" Unsa? Kinsa to? Nailaing tao dere. Murag nag-hallucinate naman siguro ko. Tabang mga langit. Nag-imagine naman kog mga tingog. Nataranta jud kay ko. Sakto ba to ako nadungog? Niling ko sa likod, layo raman ang mga tao. Medyo nabuang jud ko kadyot. Then maingon siya, nga hey, nakadungog ka sa kuang gingon? Wa na jud ni. Dead end na.
Gikilig ko nga wa ko kasabot. Wa ka ni siya nagdamgo. Kinsa may nag-hallucinate namong duha. Aha ka. Kaihion naman hinuon ko sa akong nadungog. Ang una ni sulod sa akong nahuna, kinsa may lalaking magpakasal sa babae nga wa pa niya mailhan ang pamilya. Mapagani siya kahibawo og asa ko nagpuyo. Wa pa kaila kinsa ko mga amigo. Wa pa siya nakauban nako og dugay. Wa ka ni siya gihilantan. Or wa ba ni nakakaon og lansones di lumay sa kamigan. Tibaghak na jud. Makabukog. Ug ako siyang gingnan nga wa pa gani ka kaila sa akong pamilya makigminyo na ka. Mojo na akong tubag og ni-smile ko niya. Offensive ra ba nga tubag? Killjoy kay no. Pero bahala na si Batman. Basta I just said what's on my mind. Char. Dayon misumpay ko nga wa pa pud ko kaila si mong pamilya. Wa sad sila kailan ako. Mitubag siya. Well then, I'll meet them. Sunod akong balik at to ta senyor. Then mag-schedule ta another time for you to meet my family. Ala ka diha. Meet the parents na jud. Unsa na ni? Paspasa man ni architect ko. Mura magkilat. Agoy. Pag-ingon niya nga pag-meet siyang pamilya, ayaw ko na sa world. Pwede mo dagan. Hate jud na ako ning ingon ani. Kana bitong first time nimo nga meet the parents si mong uyab. Makalanay. Hadi jud ko. Pwede mo quit? O gunsa ning banga ako nasudlan. Pwede bu ako na lang. Bitaw sa mo to, wa na jud ko kasabot. Sa akong giingon before, I always make a bad first impression. Ug di maingnan nga strikta, magka-awkward sad kog makigmeet og new people. Okay raw gato makatrabaho na ako og mga organization nga akong ka-meeting every now and then. But kining ingon aning situation, i-present ka sa mga ginikanan aron ihawon. Between fight and flight, fly jud ko bahala na mo diya. But saon man nga kinahanglan man. Kung pwede lang nga magpakasal nga kamirang do. Ako siyang giingnan na ato sa ni humanon ato ang getting to know you. Unya atong i-revisit na imuhang pangutana. Hinay-hinayon tani kay lisod na magkalisod-lisod. Let's take it slow, architect. Sumoto akong tubag sa golden question ni architect. Pagbalik niya sa Cebu, nagplano na sad may when siya mo bisita sa balay ug makig-meet sa akong pamilya. After the new year, nakabalik siya og niadto sa mua. Pailailan ako siya sa akong parents og mga igsuon. Nakurat ako umahan nga nung nakabit-bit ko og laing lalaki nga wa pa nila makitaan sukad. Kaingon sila wa man guro ni nagtarong og trabaho akong anak. Nagdala naman og laki. Sumoto, ang first impressions sa akong mga ginikanan kay buutan daw. Well, plus points jud kayo. Ako siyang gilaag sa mong lugar. Dagan-dagan atong malapok nga dalan nya nauwanan pa jud me kay wa ko kadala og payong nga nang laag sa syudad. So atik-atik ay nang mabasa mong duha sa ulan. Di siya romantic para nako. Messy siya. As usual, hatod na ako siya balik sa CDO. Pagbalik niya sa Cebu, balik niya sa admi sa pagka-LDR o pagka-textmate. So mo to ang next steps na. Ako na po makig-meet sa iyang pamilya. Kung pwede i-postpone ng schedule, ako jud i-move permit. Dili jud ko komportable aning meet the parents nga part. Labi na kay pinakalit kay ning amua. Ug pangutanon ko, kamayra actually akong nahibaw ni Andrew. Unsa iyang personality, ug unsa siya nga klase sa pagkatao. Murag maikog ko nga maabot na sa introduction with the family nga kami gani mismo usara ka semana nag-ila niya. Nagkita og pila ra ka higayon nya mag-meet the parents nako. Grabe jud akong gibate. Pwede balik ko na lang nga next time. Ikapila ka ako nga babae nga ipila-ila ning Andrew siyang pamilya. Basin ako ang pinaka-less ideal siyang mga babae. Niandar na sad ako ang low self-esteem. Pwede lahi na lang. Hay nako. Tabang langit unsaon ako ni pagtabok nga hurdle. Mismo si Andrew wa pa kayo na ako masweto. What to do? What to say? My God. Unsa na dyan ako nasudlan? Nga naman nga mura man mig nagdali ani. Pwede ginawa sa ta. Kung pangutanon ko asa mi nagmeet, unsa akong ingon? Pero the most dreaded day kay nabot ra jud.
Bisan unsaon ako og moving schedule, maabot na jud sa time nga need nako umadto sa ilaha to meet his family. So ang plano, gikan si D.O., diretso ko silang probinsya. Anya si Andrew, si Bo, din padulong sila. Didto na may magkita. Planado kaayo, but di jud ko prepare. Heis, bad impressions na sad ko ani. I hope mahuman ranig dali. So gitagbo ko niya sa pier sila. And off we went sa ilahang balay. Ilahang balay kay nindot pagkahimo. Siya day ang nag-design after niya pagka-graduate og architecture. Akong tiil mura na jog nakatunom og daghang rugby. Di na halos matikang. Kaulaw na lang majud ani. Wa ko kay bawo og giunsa niya pagsulti siyang pamilya. Pat pag-abot ako didto, paila-ila na. Oh my God. Mura na jud kog ok nga anytime pwede mo dagan kung makakita og tawo. Paila ra niya akong name. Nasabta na siguro siyang pamilya o kinsa ko siyang life or gisulti na niya daan before pa ko naabot. My God, jud. Abi na ko si Andrew ray gwapo. Iyang mga isuon murang po dayo mga artista og dagway. Ahak na jud ning lugar. Nagunsa man ko dire. Mabuang ko magunahuna. Mura man kog mga flight tigilimpyo sa CR. Malinaw man unta akong life, giukay man jud og ayo ning akong kalibutan aning tawhana. Ngano man ni siya oy. Yang manghod nga babae murag si Christine Reyes, yang isaong laki murag si Richard Gutierrez. Diyos ko, ako intawo na murag manggunahay ra jud. Nakaingon ko nga last na lang jud ni. Di na jud ko pakita nimo architect. Wa jud ko'y maamot sa mong life. Ana ra jud ka simple. Magpuyo na lang ko nga mag-inusara kay di jud ko mo blend in aning mga dagwaya. Hantod sa naabot na jud sa question and answer. Wala joy nakailan ako dring dapita. Pwede ra kay ko nga moingon nga apo ko sa tag-iya sa SM aron mabawi-bawi ako ang pagkasaag ngadto. Pero di man jud madala oy. Hangtod dihang mama kay ni duol na. Nang utana og taga-asa ko. Abi na kog moingon nga taga-asa kang lasa nga gikan day. Bitaw. Ba't mga maayo silang tao? Na-excite sila kay ingon pa iyang mama nga wala pa jud daw kunoy babayi nga gidala si Andrew silang balay nga gipila-ila sila. Ako pa daw. Kadudahan pa jud og dagway. Naunsa ba? In fairness, super nice jud sila. Nangutana og asa mi nagkita ni Andrew. Mo na lagi ni ba? Interview portion na jud. Pero kung nahuna, pila pa man ka hurdles ako matagamtaman aning simple raman unta ni nga trial and error. Casual palami raman unta ni. Sa likod sa taxi raman unta to nagsugod. Didto raman pud unta ni taman. Mo dining getting to know each other. Ayoko na sa world. Kadaghan ba ning akong sagubangon. Masayon pa man nga mag-mediate og mga rebelde ani nga hapit na magpinusilay. Over jud kayo ra ko. But sa tinuod lang, I am an introvert most of the time. Di ko sociable. Meeting new people always makes me feel stressed and naajud ko anang fight or flight dilemma all the time kung makig-meet og tao. Gamay na lang jud kasarindero na jud ko aning bangaa nga akong nasudlan. Paghuman sa meet the parents ni balik ko sa CDO. Si Andrew kay nibalik sa Cebu. Sumura kong naibtan og tunok. Di na ako mabalik dito. Stressful kayo. Kung introverted ka, masabtan nimo akong struggles. Di na ko. Being a part of his life is probably not the place where I would belong. Wala no kay bawo og asa nami nga level ni architect sa mong whirlwind na romance. Mura naman ko kaatrason. Mao na ba jud ni ang life nga akong gusto? Sure na ba jud kaha siya nga i-level up ni? Ako ba jud kaha iyang gusto or nakuratan ra ni siya? Masin lonely ra ni siya siyang life karon unya ako iyang nakita at that time. Unya layo pud mi. Heis, kadaghan ba sa adjustments ani? Pero taod ni text si Andrew nga asa ka. Ay replied niya nara sa balay. Mo text pa ba kaha ko niya or undangon na lang kaha nato nino. Muro magnawala na jud tanan nakong kaiso. Then a few minutes later ni text siya nga. Would you consider giving up your work there and diri na ka sa Cebu mangita og work? Agoy, niya na sa nisya.
Magunsa man ko sa Cebu. But after pila ka weeks na ako nga ginahon na og ready na ba ko mangita og work sa Cebu, I tried. Mas kusog jud og power ang ninja moves ni architect. Di na jud mapugngan. Mao na jud ni giingon niya nga follow your heart. Sumoto, nga nilarga ko og Cebu og ni-try og pangita og work. Nang apply kog Monday, then na-hire kog Wednesday. Super fast. Nga naman paspas man ang tanay. Sign na jud siguro ni. So I stayed in Cebu. Ug moop ako kay Bawo nga all the times nga tuwa ako sa Mindanao ug naa siya sa Cebu. Kay Bawo day siya ug asa ko mag-travel or asa ko maglakaw-lakaw. Kay that time di ay nga gibaylo niya amo ang cellphone. Iya po di ay nga gi-installan og GPS tracker ako ang phone. Mo di ay nga sige siya pangutana og asa ko ug kinsa akong kauban. Gitistingan siguro ko niya og mutug-an ko sa tinuod. Nakapasar siguro ko. Then after a year nga nag-relocate na ko sa Cebu, nadayon na jud ang wedding. One fine Saturday in January. Wala ni atrasay. Mao na jud ni mga besh. And now, we are happy with kids na. Ako na po ang mag-install og GPS tracker app siyang phone. I-try na to og makapasar si architect. A joke lang. In the end, I think God will pave the way to where you should be. You just have to have the courage to let go. Follow where the path leads you. But of course, make the right decisions as you go. Sometimes, God put crazy people in our lives so we can learn from them. But we also have to pray. With prayer, malamdagan ra jud ka where you need to be. You just have to let go. Yes. Mutuo ko nga God will ask you to put something down because He wants you to pick up something better. You just have to believe in Him. Ladies and boys, mao kato ang confession ni Isa. Munay gingon di ba nga wala jud ta kabalo usahay kung kanusa o kung aha na to makita ang dawan nga para sa tuwa. Munang paabot lang mo, pasin di ay pohon, no?